Gisusi karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo ang CCTV footage sa pagpamusil sa Barangay Capitol site sa tinguha nga pag-ila sa mga mamumuno. Nakabsan sa kinabuhi ang usa ka manager human na biktima sa pagpamusil sa Jasmine Street, Barangay Capitol site sa Dakbayan sa Subo pasado alas 7 kagabi. Nasayran nga ang insidente na lambigit sa duha ka tawo nga nagsakay og motorsiklo. Giila sa kapulisan ng biktima nga si Dennis Dipay, 46 anyos nga taga Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang biktima nakaangkon og tulo ka samad nga pinusilan sa buko-buko og daling gidala sa Tambalanan. Information regarding the said victim, kung ano ba yun ang background ng victim na yon, kung meron ba siyang death threats, kung meron bang nagbanta ng buhay niya this past few days, and also kung meron bang makuha natin yung possible motive nung shooting incident na yun. Dugang ni Lianza nga ang biktima nagtrabaho isip manager sa usa ka kumpanya nga nahimutang duol sa Capitol site. Matud pa ni Lianza nga walay record ang biktima sa bisan unsang illegal nga kalihukan. Matud pa sa mga kabanay og nakaila ni Dipay, daghan siyang natabangan sa iyang sakop isip usa sa kumpanya nga iyang gitrabahoan. Kasamtangan gisusi sa mga investigador ang posibleng motibo sa pagpatay. Awhag karon sa kapulisan sa publiko nga magtinabangay og daling mudangop sa kapulisan hilabi na sa mga sunod-sunod nga insidente sa pagpamusil. We will make sure na ang atong pulis na permanente kanunay og anytime na ngayo sila responde or alarma nakakanunay atong mga pulis. Kung natin mga natikdan ng mga morgaduan, natin mga vigilant lang, tapos natin mga hotline sa atong mga station, pwede sila manawag. Kung napo ito yung mga pulis na nakita niyo sa kalsada, pwede lang ninyo doolon para inform sila kung sa inyo na matikdan sa ila. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV, Cebu.